Guys, good morning guys. Nagpatulog ako ng baby guys. Nang bata, nagpatulog ako ng bata guys. Nasrakrak ay. Narakrak ay kaon. Kaon na diha, rak. Kaon srakrak. Kami na lang diri guys kay ngano na nang eskwela ang akong mga anak. Kuman na to sila kaon. Si Andre nag-eskwela, buntag man si Andre. Si Andre, eskwela siya eskwela siya alas 8, inika alas 11, muhi na sila. Yang akong mga anak, eskwela og alas 7, inika alas 12, mamuhi sila. Natug ay managkaog si Relax, natug na. Gusto niya nga magpakarga siya pirmi. Kana ganing kargahon siya niya ganing kuguson siya pirmi mo niyang gusto. Ya ako di naman ko makaliklihok ani kay natanawa kung ako siya diyang ibutang nahinayon lang sad ako siya butang kay kabaw man ko nga muhilak man jud siya. Wala ni filter guys nani jud natural yun akong naong unsa ka bati sa akong naong mo na siya pero tanawa and I palangga ni mama ang bata. Hunaw ka? O manag ka, Israel? Manag ka kaon? Hunaw siya dong. Taray, tagay siya. Nay tubig ya ba? Nas baso.